giayo dito sa linaw, humanini miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaloogan sa mga Hudiyo. Dito sa Jerusalem duol sa gangaan nga ginganlag gangaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kini maong linaw may 5 ka pasilunganan, diin may daghang mga pansakiton nga nahigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Ug dito'y tawo nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda dito sa nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutan niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat ka na ako ngadto sa linaw kung ang tubig makutaw na. Ug samtang manibasog ako sa pag-adto sa linaw adunay nay laing makauna kanako dito. Si Jesus miingon kaniya, tindog daday mong higdaan og lakaw. Ug diha-diha naayo siya og gidala niya iyang higdaan og milakaw nahitabo kini sa adlaw ipapahulay. Busa giingnan sa mga Hudiyo ang mga tawo nga naayo adlaw ipapahulay karon ug supak sa atong balawod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, gingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo nimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tawo nga naayo wala makailaw kung kinsa siya kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tawo nga diha niadtong dapita. Human kini mahitabo hitagbuan ni Jesus ang tawo dito sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tan-awan, ayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang manghilad nga hitabo. Unya milakaw ang tawo ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mao'y nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tawo sa adlong ipapahulay. Busa si Jesus mitubag kaniya, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon busa ako nagbuhat usab. Tungod niini misamot hinuon ang tingwa sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balawod sa adlaw ipapahulay, kundi miingon pa gyud siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios.